Happy Easter sa tanan. Dili nga itong pagsaulo karon sa solemnidad sa pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. Sunod gyapon sa panahon sa Pasko sa pagkabanhaw. Dunay usa ka amahan nga nagtinga na siya. Doon siya tulo ka mga anak nga lalaki. Pusa aging pagpanamilit. Yan ang gitawag ang iyang mga anak tagatagsa nga iyang istorya. Iuna niya ang kamagwangan. O gina niya nga dong ikaw may kamagwangan o ako nahimot kayo ikaw gayon buutan nga anak. Busa ako lang katugon nimo nga see you, see me. So nagkasabot nga tungod sa kabuutan sa anak, nahimot ang aman, magkita gapon sila sa pikas kinabuhi. Yang gitawag ang ikaduha, ang tunga-tunga ang anak. Ginasab niya nga, ikaw sabdong, paayo buutan po nga anak. Ako lang ikatugon nimo, sa di pa ko mubiya, see you, see me. O katapusan, ang iyang junior, pasaway kayo, mahinundan, natingali siya hapit na mamatay, kay nakahatag na naglabad sa ulo, kay maldito nga anak. Usa gitawag niya, ikaw junior ka man ako, pero di yung kabutan nga anak, pasaway kay kang dako. Pusa akong katultin nimo sa tipak mong biya, see you no more. Nagsunod Kristo, nining kapistahan sa pagsaka ni Jesus sa langit, wala rin po siya makita manana sa iyang mga tinunan. See you no more na gayon. Nibiya naman yun siya sa iyang mga tinunan. Sa iyang tawhanon o pisikal nga kahimtang. Ang mga tinunan ng mga tungura, no? Puno sa kahingawa, sa kadlok. Kay tulo ka tuig lang agi umol ni Jesus, gibanubanan, nasuod na lang si Jesus, inadyong gituuhan nga siya ang makagahom na anak sa Diyos nga magluwas kanila. Ano yung tungura after 3 years, no, manamilat ni Jesus, biyaan na sila. O gila yun na makita si Jesus. O labaw pa ni anak, ingon si Jesus nga, doon ako ipabuhat ninyo, doon ako i-mission na akong ibilin usab kaninyo. O gato madungog diya kini mga pulong no, sa pagtudlo ni Jesus sa mga tinunan, sa pagpadayon sa buong misyon niya, sa pagluwas sa tao, makatawhan. Ingon siya nga, panlako kamo sa tibuok kalibutan, nato sa tanang katawhan, o himuha sila nga akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo, o tudloy sila sa tanan akong gimando kaninyo. Sila nahadlok na daan, naana sa tumang kalibog o kahingawa, gibinlang bawag bukat nga responsibilidad o misyon. Apan, sayo ta mga Isyon Kristo, kita karon nga nilabay ng kapin 2,000 ka mga tuigikan sa pagkayab ni Jesus na bauta nga doon na yun gipuli. Doon na gisaado sa si Jesus nga wak yung mapakyas nga mahimong laing manlalaban nga sama kaniya, laing manghuhupay o mao kani ang Espiritu Santo. O busa ninyo bitaw siya po sa katapusan ini moong mando niya, pagtudlo yung atos mga tinunan sa kapistahan sa pagsaka sa langit. Yun siya, ayaw ka mo kahadlok. Kaya ako uban ka ninyo sa tanang panahon hantod sa katapusan sa kalibutan. Wala ko kayo masabti sa mga tinunan ni kaya kinapuno man lang nila na na-preoccupied sila, na-pildi sila sa kahadlok o kahingawa. Nga, mura bitog, Jesus has left them
orphans. O dili jud ay. Kinaan jud gyapon yung puling nga sama kay pud niya. Dios usab apan lahi na nga paagi ang pagikuban sa Ginoo sa katawhan sa simbahan sa Dios o pinaagi sa Espiritu Santo na karong umabot ng Domingo atong isaulog ang pagkunsad sa Espiritu Santo diha sa Domingo sa Pentecostes. Usa mangutaan natin lang ubang nga tumuran ng ating tununan lisura ng ipabuhat ni Jesus. Maghimo sa mga katawhan ngayon tinunan. Di man kita makakumbinsi no, sa atong kagulingong pamilya nga mutuo sa Ginoo, musimba. No? Di man kita makakumbinsi sa atong kagulingong GKK nga maminaw sa pulong sa Dios, apil sa kasulugan sa pulong, magbasa sa Biblia, unya tuguon ta sa Ginoo no si Kristo nga muadto sa tibuok kalibutan ug gibuo mga tinun-an ang tanang mga tao. Kay lagi sila wala man sila butuo sa mga pulong ni Jesus aning tungura nagduha-duha gapon sila nga dunay ipadala si Jesus nga mao ang Espiritu Santo. Ang Igsoon ng Kristo nga ay pagtulon-an ng simbahan nga kining maong katapusan mga pulong ni Jesus. Actually, these are the last word that of our Lord Jesus Christ that has been recorded no, in history, in these sacred scriptures. Katapusan mga pulong niya. Pero mo ni basihanan niya sa kasing-kasing sa misyon sa simbahan nga maong pagluwas sa tanang katawhan. O gitawag po ni sa theology nga sa in English, the indefectibility of the church. Nagpasabot nga ang simbahan wala konoy depekto. Pero tinuod ka na siya. Unsa man yung ipasabot result in the indefectibility of the church. Nagpasabot ng Kristo nga bisan tuod ang simbahan kay tao raman huyang o kulang sa kahimpitan. Dili o dili mapakyas ang simbahan sa paghimo sa misyon nga gitunong ni Jesus kanila tungod kay si Jesus na naa naman daan. Nga uban siya sa iyang katawhan, sa iyang simbahan, hantod-santod. He is the Emmanuel, hinunduwi. At hinudupan siya ang Emmanuel, ang Ginoo, uban kanato. Nakanindot ang Ebanghelyo ni San Mateo. Kay, wala bitog, doon na ka ng closure ba, no? Nasumpad yun niya ang pagsugod sa pagsuwat sa Ebanghelyo. Dito gipadayag nga si Jesus ang Emmanuel, ang Ginoo uban kanato. Karon yun katapusang mga pulong ni Jesus, katapusang sa bahay sa Ebanghelyo ni Juan, kini sa gitugbangan, gisira kini. No, gituhog na kini siya diha sa pagsulti ni Jesus sa mga tunon, ako uban kaniyo sa tanang panahon. So, tinuod yun dahil siya ang Emmanuel. Naag sa tanang panahon si Jesus kanato pinaagi sa iyang Espiritu Santo. Mabuti hinundan kung atong tan-awon pag-usap ang kasaysayan sa simbahan. Gikan pa kaniadto hilabihan kadaghang mga mapintas nga pagsulay ng mga krisis, mga persecution ang nagian ng simbahan. Pero nagpadayon gihapon ng simbahan sa pagbuhat sa iyang makaluluwas nga mga bulhaton. Nagbarog gihapon ang simbahan hantod karon. Kita mangutan hata karon ilabihan man ng krisis kanipod makalilisan kini siya nga pagsulay ato nagian karon tungod ni mong COVID-19. Daghanan kayo na nga matay, mahadlok kay ta, mapunot tas kahadlok. So nga kita mataktan, sahi malibog ta, makutanan ta, asa naman simbahan, asa naman si Jesus, nga nabanhaw na.
makalahutay baka ang simbahan ang imong tungura. Makalahutay ang suon Kristo. Pasalig ka na sa Dios. Pasalig ka na sa Kristo kay siya ang Emmanuel. Duka na nilang gisaad nga ubanhanta niya makalingkawas kita ang tanan ni ini. Kung kita sa karon ay mutuo na siya buhi kay siya diha sa balaang Espiritu Santo. Una nga atong Banghilyo karon puno sa paglaom. Una kini malaumon ta tungod kay gisaad ng Dios ang iyang walay pakyas o makanaroy nga presensya uban kanato. Ikaduha, malaumon ta nga ang sugo ang mission command, ang mission nga gibiling kanato ni Jesus. Bisan tuod kini sa lisod, bukat ang buhat sa pagpangluwas at pangsangyaw sa Ebanghelyo, ang pagtudlo sa katawan may tungod sa may balita. Apan ato ning mabuhat nga naman tungod kay si Jesus usab ubanan kanato, ang Ginoo bituoman kanato. Most often we Christians, we believe in God, but we forget that God also believes in us. Nisalig ang Ginoo kanato. That's one aspect of our faith that we tend to forget. O bitahinundan nga makanunayon ang hagit niya karon sa Ebanghelyo. Go to all people in the world and proclaim the good news. Mapadayonon nga pagsangyaw sa Ebanghelyo, paghimo sa kanang katawhan ng mga tinunan ni Jesus tungod kay ang Ginoo misalig ba nato. Kung sasalig usab kita sa Ginoo, ubanan kita sa iyang Banal na Santo diya sa atong buhat o misyon sa kaluwasan sa katawan. Ang Ginoo manalangin kanatong tanan. Ato karoy paday kanatong pagtuo